Recording 1, 2, 3, 4, 5. Welcome back sa live edition sa akong podcast. Kauban si Konsehal Bernie Pito-Pito. Ako yung gi-grab ang opportunity kay busy kayo siya sa Kongreso and ni-appeal na ko sa iyahang grupo karon na gitawag kong Bambuang. Bambuholik na Bambuholik. Ang akong silingan nga congressman sa Distrito 1 sa Bukidnon, I would say, usag yapon sa mga dako kay nga tabang sa kuha kay grabe yung mga advices kanako in terms sa politika, in terms sa upang pang mga butang. Wailain, pareha po ni first termer, kay ang iyang yung wife mo ay congresswoman, si Kong Malo Costa Alba, pero siya mo hindi sunod, kay last termer naman si congresswoman, wailain Congressman Joman Alba. Kong, salamat kayo sa pagsugot karon. Misigit po sa imong oras. Ayong hapon, Councilor Bernie. Salamat sa invitasyon, no? Lipay jud ko nga grabe po nang imong interes sa kanibitaw ako mga antipasiya, no? Ay sa tinuod lang kana bitaw mga kauban nato sa serbisyo publiko. Grabe jud ang panglantaw, antipasiya para sa katawan. Kana jud ang atong kinahanglan nga suportahan. And kana example jud na si Councilor Bernie mga igsoon. Sa tani, namulitika na sa tani. Ito sa ng politika. First day, thank you na nag-experience ko. Nami sa Bamboo Pavilion karon sa Manolo. And kani siya nga area yun, i-convert ko nito cafe din siya. Coffee shop na. And kung inyo makita sa background, puro yun iba, kaning lamisa, bamboo, bike bamboo, cabinet bamboo, lampshade bamboo, tanan na lang. Everything bamboo. Everything bamboo. Sa ako na yung background music dapat na ni si Bamboo ang nagkantaan na lang, parang tuloy-tuloy na ni. And di ko gusto mag-story about politika kay Juan kayo, anong boring kayo ang topic na politika. But ako isa yun sa ni-appeal na yun aning about sa imuhang pagduso aning Bamboo. Na-timingan ko nga ako ang chairman karon sa climate change. Yes, yes. O nabawaan ako din nga grabe kung hindi ang benefits. Congratulations sa ikaw jud ang nahim chairman sa Committee on Climate Change. Nalipay ko na, kung nabawaan din ako nga, ang Bamboo pag hindi is makaproduce yun siya mas grabe pang oxygen compared sa mga kahoy. Please, yes. Oh. No? Kano sa ang sulod ko, kanigi mo ang pagka-bamboo ating, pagka-bambuang ni mo aning bamboo. Actually, mga 2017, 2018, no? Na-introduce kita sa... So, tayo pa na yung congressman. Yes, yes. So, panahon pa ni former congresswoman na Malo, no? Ato nang i-introduce ka na bitaw-bitawag na Bamboo Economic Enterprise Program sa Distrito 1, no? Okay. Kay ganahan jud pini Malo kay nakita namo sa Bamboo daghan magud kita mga social issues nga ma-address, Yeah. no, social and environmental issues. So kay sa tinuod lang karon moingon ta na bawal ang mamutol og kahoy or maghimo og kanang bitaw wood charcoal. Daw bigo sa man nato ang mga igsuon nato nga kana bitaw ang ginabuhian. Correct. Diba? So, nakita nato nga basin pwede nato nga himuon nga alternative nga material ang bamboo, whether for furniture or for kana bitaw for charcoal. Alam mo, in fairness kang Joman Alba. Una, imo na widen, labi na ako na widen mo sa ako muna sa una, ang kawayan, it's either pampayag-payag or tangkal sa mga. Yes. Let's be honest, mga 90s o barbecue, ang stick, o barbecue stick, ang kawayan, parakit siya o ganang usay galing, I don't know. Di ko kabalukod kung ako lang ba nun. Dito, ato pag yung nakita nga kung bamboo galing nga gamiton, murag low quality, murag pampubre, murag akong mentality. Yeah, they call it poor man's timber. Oo, di ba? Kung imong balay,
binuhat na tanan sa bamboo. Kawayan. Galisod ka. Pero in fairness, karon tuhunan yung mga engineered bamboos na nakoy nakita ng mga hotel, even your pavilion, nakita na to karon nga, ang bamboo di, hindi siya mga pangtangkal ra ni pangpayas. And kung imo galing hunaon, mas durable pa siya. Tapos tama yung ingon karon nga, even ang iyang mga waste, ang iyang mga abog-abog, mahimo pag karong charcoal, which is ang kanipaging nga charcoal, quality, dugay sitawa na mahilis, mas init, mas mudugay pag siya. Alam mo, May efficient. yeah, mas efficient siya. So, meaning to say, wapo di ay ang bamboo. Talagi, makapuli pag siya nga rin ang tamang tulog kahoy, kay kanina yung engineer bamboo, pwede gini ta makabuhat og plywood. And to think ha, karon ayaw naman pangunahan kung naka-engineer bamboo barato, kay ang pligo karon sa engineered bamboo, tagpila ko sa kapligo. Dahil 6,000. Oh, Imagine. imagine. Mga major hotels karon, kana ang kay karon tungod sa mga challenges tungod sa climate change. So, grabe jud ang atong paningkamot niya. Well, globally, grabe jud ang movement toward sustainability. I-pursue na itong development, pero pinanglan na angle of sustainability. So, kanang bitaw, instead of using kanang hardwood, ga-introduce kita, saan yung alternative sa hardwood? Okay. Diba, Goldsberg? Mamotor kitag kahoy, how many years na ito ma-replace ang kahoy? Pila kayo. 10, 20 years. Yeah. Unlike with bamboo, 3 to 5 years pa. yeah, actually every year, Ay, tama. Pag sunod ka ka, 3 to 5 years, tapos kung sunod na kauban, every year na rin kasi dapat. and then, according to science, ang kawayan, ang engineered bamboo, ang iyang strength, ang tensile strength niya is comparable to steel. Yeah. So, ang compression strength niya is comparable to concrete. So, grabe yun ang opportunity, no? In fairness also to the technology po, kasi dati kasi pag ang kawayan, tas sundang-sundangon na magunato. So, kasi magproblema ta kay ang kahamis, ang magbalod-balod siya, tapos dilistrate, ano ba? In fairness now, because of technology, because of our machine, innovation ang term, munang karon mag-create na taong plywood, Yes. tapos nanutay mga glue, talagang likod. Yes. Kay, remember again, sa una manggon, pag mupalit ka og salaset, tapos I remember yun, primero namong first din ang mga salaset. Diya sa Puerto, sa una ka sa kasalaset ng mga bamboo-bamboo. Tatag 600 ra. Nahimo isang simbolo sa, parang medyo kitos, pagkita medyo, wala pa kay kwarta, kuwan lang sa bamboo lang sa ka. Kaya doon sa una, pag yun makirog sakto, dali na kay gibukbok, anak-anak na ka, sa bukbok, di ba? Pero karon compared, pila na ba, 20 years ago na, karon tanawa, even kanya mong gilikpuran karon. And I know pa, galing karon muna ng industry i-push. Actually, sa pang-ano diya, Coach Bernie, what is actually unique sa ato diri sa Northern Bukidnon, no? I'm sure daghan pa ang muna nakabaluan ni. Ang atong giant bamboo diri sa Northern Bukidnon, pasabot dili lang Northern Mindanao. Pasabot dili lang Bukidnon, ang atong giant bamboo is considered by industry players as the best variety of giant bamboo in Southeast Asia. In Southeast Asia. Southeast Asia. So, Na ano man, kasi character na ito, mas lipon. ang giant nato is giant, yun. No? Dili kay giant din. Gabot og 9 inches to 10 inches ang diameter. So murag lubi ba? Murag lubi. Yes. So, pasabot, for every pole na ma-harvest nimo, just imagine kung inana kadako ang diameter, pasabot mas daghan kag mahimo nga produkto. Perfect. So, ang challenge karon is unsa ko nato ni pag-maximize sa kaninga resource, no? Nga ma-utilize nato ni siya para ma-address nato ang problema sa Kampugrihon, Kawadpon, sa Tama ka. Northern. Alam mo, Tuti, kanina lang nanong ako po ni Kwanto, kaniha, dili ko sa pagkuhan, sa kung magtanong ka, when we say agriculture, sometimes kailangan dagkog ikaw ang mga yuta. Hectares, for example, iba ng vegetables, upan pa. In fairness to kawayan,
dili nimo kailangan sunod. Yes, and actually, kada bitaw, kay parehas man ta, no? Nga, ikaw, chairman sa Committee on Climate Change, ako, miyembro ako sa Committee on Climate Change sa Kongreso, kani bitaw problema nato sa climate change, while we want to address it, but at the same time, di po nato gusto nga atong mga igsuon, mawag-an po kana bitaw panginabuhian. So with bamboo, maka-introduce kita og climate mitigation nga strategy, Tama. but at the same time, na sustainable livelihood. Diba? So, what a perfect combination jud nga maka-income na ang atong mga igsuon at the same time, maprotektahan pa natin. Guys, I'll give you an example right now ng livelihood. Dagang kayo pwede mabuhat. Ganina itong na-mention, pwede makabuhat ng building. Pwede sa ka makapabaligya per slabs Yeah. na ilan. Pwede sa ka makabaligya per siya tawag na kang nanay sibling. Oh, per piece. Per piece. Planting material. For example, planting material. Murag gani. Nag-harvest daw ko sa kabulos. Sa kabulos. So, So, unsa may economic opportunity diya? Of course, makahimo ka og slots. Makahimo ka og kanang bitaw mga 2x2. But at the same time, kanang bitaw mga branches, kanang mga kagingking ba? ayun. Ano po dato na for planting materials? Yan, pwede niya akong ibalik yan. Atong mga nagsiwil-siwil, dito malabay, atong buhion, pwede sa imong planting material. Yes. And then, siyempre, engineering ka. Yeah. Di ba, engineering ka? So, kaya kawayan, hindi man straight tanan. So, kay mga, bitaw mga reject, no? Kana, ayaw una nato, di ko nato na ilabay, kaya pwede nato siya kahinuon na charcoal. Charcoal. So, it's, Now, the last thing pag ito, ako nakita, sa kanilang mga proseso, di pa kita kailangan ng dako kay nga pabrika. yes. Pwede rin yun sa Backyard level. Nagpapura ang cutting, ang pag-kikure, may term na ng Treatment. treatment na no, maraming kasakit nun. Treatment. Even katong sa charcoal. Yes. Actually, any ordinary farmer or any ordinary furniture maker can actually transition. No, pwede dyan mo transition from wood furniture making to engineered bamboo furniture making. Dili pa kaayod ako ang kapital, Di pa yan. daghan pa ang atong resources, no? So, ang question na lang karon, sa man, interesado ba ka? Kay even galing, asa ni kita na pagbuhay, hindi ko yung dito dapat yun sa katong plastar na kanang lamig kayo ngayuta. Actually, mga daplin sa kasubaan, o, di ba pwede? Yes. Alam mo, ang bangko pala, the best, isa siya sa soil erosion, siya po na yung muhawin sa iyo. Yes. Oh. Good siya for soil protection, soil rehabilitation, Yeah. water conservation. Yes. Ayun siya, Gleno. May mo siyang reservoir actually, kaya ang bangko po din, nasa capability of absorbing water. Yes. Sa panahon sa kanang mga drought, sabi no, pang climate change, chair ba na panahon sa drought, ako siyang, sabi sa'yo pa, hulaw, may tao, ano? Dahil nakabantay ka, kanang bitaw kanang mga sapa or ano diyan, Yeah. creek na naay kawayan or spring, Mhm. basta naay kawayan, di dyan pautan og tubig. Exactly. Oh, even though summer or kanang bitaw, Talikay siya sa soil erosion, kanang isa. Sabi na sa itong mga kabukiran karon nga grabe kayo ng soil erosion. kay maayo magundang root system sa kawayan. Yeah, tapos dili po siya makabungkag kung kuhan. Dili po siya makapatay sa iyang abay ng mga tanong. And parehas man ta sa climate change controversy, no? Kani bitaw kawayan, no? Ang kawayan magud mga igsuon, ang in terms of carbon sequestration, Yeah. 30% better pa na siya sa kahoy. Sa kahoy. Yeah. And then ang ga-absorb diya og kanang bitaw carbon dioxide, dili lang ang kanang bitaw ang tanom. What I mean is ang bulos or ang leaves, no? Apil ang roots. Yes, no. Apil ang roots ga-absorb siya og carbon dioxide. That's why dako kaayo ang iyang may katabang mo sa pag-sequester sa kanang gitawag nato nga carbon dioxide. So that's why technically, so now you guys understand, anong ako nagpa-member sa Bambuang. Mabuhulik. Bambuang. Katawag ko sa Bambuang. Buang ko na Bambuang because lagi, dako ang paikot niya batanan. Then again, this livelihood, like, again, di ko gusto mo istorya politika, but you know, I would be biased kaysa ako maging district lagi. Medyo taga-internals.
Which is dagat may mga yuta dito nga. And then, Kailangan dito, paano man pwede. Councilor Bern, sa tinuod lang, ang gobyerno, being the biggest procuring entity, kung suportahan ng ang kaninga industriya, makaya dyan. Example, nagkakita ng concrete example, kita, natay mga activities, nga panghatag magkita o mga plaque of appreciation, mga trophy, mga actually, instead of kanabitaw, mahatag kita og plastic nga plaque of appreciation, Let's use Ganito that. na to ang kanang giant bamboo, no? Nga plank and then laser printed. So, wapo kayo nga, nga material, no? Even galing na nakita. Even ako galing na tumbler nga ginabuhat. Actually, namin example, plaque, no? Sige na, napamoy concert product nila. Sige na, Oh, among ipakita na to. among ipatanaw. But again, it's really nice. Again akong ipakita karon sa una, kung may kag bamboo lang, murag ginalangan nato ang bamboo, mura siya kanang tungod kini ka takapord, bamboo lang ta. Now, layo na yun. Compared 20 years ago, when you say bamboo now, medyo elevated na siya. Yes. And kaya nga, ang technology, dili man kayo, dili capital intensive. Yeah. Once Bernie. So, that's why ganahan ko ani kay number one, it's not capital intensive. Number two, dagan kayo kitag raw materials diri sa Northern Mindanao. Di ba? So, sayang kung di nato ni siya ma-maximize Yeah. ang kaning raw material. Tama. And then, di ba dito kailangan tapos, in fairness to bamboo, ang daming variety, no? Nasa yung mga bamboo nga gwapo, pang Quran, pang guard. Ito. Oh, kani example, no? So, kani Social na guys. tawa, mga inson, no? Kani, pwede gani, muhimong taog, kanabitaw mga sayings, Cons Bernie, di ba? Kanang, God knows who does not pay. Butang na yun sa iyong tindahan. Or sa inyo nga ng mga signages, Signages, counselor. social na kahit in fairness na nanatay technology nga makaprint, no? Kuha yun ang design ng logo. So, dos por dos. Tanawa, Muna ko pasabot, sa unang panahon, ang problema pa kasi masalusot na dapat talagang kunigaw, dos por dos. Ang grabe, as in, paminaw, Like, grabe yun, as in solid. solid. So, dili na ta makaingon og basin ang quality, baka ato lang gi-over, ano ra kay baka na bang si term ana nang gi-over taro na to advertising Oh. sa but actually patanaw. And then, can you imagine, Consberg, sa dos por dos nga engineered bamboo, imagine na mga igsuon kung pila kakahoy ang atong masin. No? Just by introducing engineered bamboo, just by convincing, no? Ato lang i-convince ang atong mga furniture makers nga undang na mo sa paggamit og kahoy, no, sa furnitures, no? Can you imagine how many trees ang atong masihig? So, maprotektahan din nato ang atong kinaiyahan. No? So, especially karon nga, i-consider ba nato nga we are already na state of climate emergency. Diba? So, kinahanglan yun nga magtinambangan kitang tanan. No? Di lang pwede nga gobyerno lang ang lihok. Everybody karon should participate Tama. and ma-involve dyan sa Ganda. Guwapo na yan. Lahit na yun kayong nausap na yun ang mulagway when you say bamboo. So, pagingani na engineered bamboo na isa. Diba? So nice. Congratulations on this. And tana, ako gining ma-spread pa dito sa mga hinterland barangay school. And thank you for the idea. So, mahimo akong i-invite ang atong mga igsoon sa Cagayan de Oro, no, nga mas maayo man gud kung mas daghan pa ang matagaan og ideas nga pwede di ay ang kawayan nga mahimong substitute for Padala tag letter. Magpadala tag letter. Dalo na to dire ang city agriculture, clean road, tanan, engineering, para makita nila na kung saan ni kanindong. even Padala tag HR, letter. all communities, Okay. kanang bitaw mga LGUs who are interested to explore ang potential sa kawayan, we are more than willing and ready to help. Salamat po nga di kahangol, anak. Kaya na mag-iba na, dili ako rin eh. Thank you for also nga,
bisan ang akong mga constituent sa District 1, mo gyapon ginakadawag. Yeah. Tapos Actually, anli pa din ang kape. Grabe nagtapos sa this is God's blessing to us. Ah. So, kinahanglan nato i-share sa tanan. Salamat. Again, daghang salamat kang Congressman Joman Alba. Shout out kay Congresswoman Malu Acosta Alba nga number 1 kong supportive. Salamat. Number 1, pambuholik. Bamboo Hollywood. So Sa salamat. akong bambos. Kabalo niya po. Bambus. Daghang salamat sa intanan. Salamat. Or please follow akong Facebook just in case na may mga pangutana. Sabi, dagan man kay fan page, Joman Alba. Yes, Joman Alba or Rep. Jose Manuel Joman Alba. Yeah, nasa yung Facebook just in case na. Or pwede sustainability slingshot By Joman Alba. by Tama. Joman Alba. Ayan. So actually, ako na po naibutang nga link just in case yan. Interesado po mo ano na po mo yung mga grupo gusto nyo buhatong nga livelihoods. Or interested po mo sa advocacy on financial education, Yes. you can also check Freedom for All. Sunod na mo na nga topic si Kong Joman Gay. Kabalo nga, busy ba ako lang ginisang kitapok. Ato ko lang istoryahan, kaya naroon pa siya ipasabit karon nga, before mag-winner, kailangan nga naki-seminar sa financial literacy. Kaya kasagara, maglipay-lipay, pahuman og ninyo, paghuman, magguul-guul, kay grabe nagputang, grabe nag mga baypon. Next, away na. Next hour na. So, ato po nang isgutan, sunod na itong sunod na mga punches kauban si Kong Joman. Dagan salamat. Dagan salamat sa intanan. Please follow ko sa Spotify na naminaw karon. Shoutout sa intanan o sa YouTube. Dagan salamat. Ingat mo tanan. Bye!